vlog turn. Oh, take over there. Vlog again. Vlog takeover. Now here, nani sa pool, and then we're going to have another challenge. Pool challenge daw ni siya, and then the game is to be called Never Had I Ever. Dayon, ang concept ay ani siya nga mo ang criteria or ani mo ang himuon. Pangutanan, for example, ay never had I ever, then ay statement or na question, and then pagdili matubag sa natungan o pagdili matubag sa dapat kung hindi niya ma-detail, na siya chance or papilian siya between truth or dare, and then ang kauban na dayon na mo ang mo state or mo magbuot kung unsa ang buhaton. So let's find out. Come and join us. Kon. Start na to. Ay na nga. Laki mo dito. Uy! Bukan na rin. Alun. Okay, so ikaw maghatag sa kuan. Maghatag Sa situation, oh. Sa statement sige. Isa una. Boys una. Boys. Boys ang una mo. Never had I ever, ganang statement na yun. Ikaw, kung wala siya, unsa man kung for example, Bakit? nga wala. Never. Kanang mga statement nga kanang nakaadto ta siya wala. Ana. O nakakaon ba siya? Nakakaon dan siya wala ana ra. Sa man nga kuan. Depende nga. Nahimo nga manghita sa pool. Ay nana din. Oh nabuhat na ko siya wala. Buhat na ko nila yun. Buhat na ko nila. Kasi dapat yun, dito lang niya. Okay. Isa kayo nang kami nakadila ka. Dahil siya mga Muna to. wala dayon to. Okay. Sir nga, ay wala na sumayo para to. Sige, okay. So balik to. back to you. Sige. Back to you guys. Back to you guys. Okay, mag-start na to. Sige, start na. Sige. Wala, guys. Never say never. Never say never. Sige na. Batay ko yun. Tama yan ito. Okay, the first. Ang first is. Sige. Ang first is. Yes. Ang first Never had I ever kissed someone on the lips. Someone on the list. Ako na? Salayan na daw. Dadaghan. First time ako na ako ano, nakakisal sa lips. Tuan. Ito. Patay. Second year high school ko. Second year high school. Dayan. Second year high school daw si Sir Dong. Daron mo ni. Dayan. Daron daw ni. Ayan. Sige. Lapit. Para. Pag lapit-lapit ako sin. Di ka abot. Okay. Dito pa. Ako? Ikaw. Lagyan mo to. Second year high school. Second year high school. High school. Second year high school. Kuan ram yato, 1 week ram kuya ba? 1 week ram na gaya mo. Order siya ng mga sakit. Gini ako. Grade 2? Wala. So ang ito eh. Gini ako. Test ko siya. Wala. Ay na ba grade 2 eh. Pagsipon mo na. Sa tao to, someone siya ha? Oh, ang first sa grade 2. Ikaw ton. Next. Ikaw ton. Jeff, bawal ang kay Jeff. Bawal ang din. Grade 1. First case? Detail.
Kalimot monggo. Upo yung patawag panahon na, God. Tanaw dito. Upo, manggot. Third year high school. Sa section ka na ko ito. Ito naman siguro po to. Gusto kalimot mo ito. Ikaw ang Third year high school. May saha, third year high school. Dapit. National high school na. Pilan, Rajit? Oh no! Pilan? Pilan na sa school. Sa school. Sa kailan ko. Bayan, Sir Willard. Ang fourth year. Ikaw. Sir Way. Grade 1 ko. Siya, grade 2. Grade 1 ko. Grade 1. Asa grade mo? Grade 1 sa eskwelahan. Samuan. Eskilahan. Eskwelahan. Oh, grade 1 first. Young Classmates lang, classmates ang Classmates daw. Ay, sa una kay ang sa una ang grade 1 mo gud sa una bye lucky. Ana man gud ang grade 1. Tapat-tapat. Kaya mo ito yung magkikisa naman tapad. Oh, di lang kiss. Ana di lang kiss. Ligaw na ko grade 1. Wala na ko. Ma'am Jen. Ma'am Jen, agay. Patay kang big boss na ron. Bibi pa. Alader na lang. Alader na lang. Napay duha na lang. Ikaw di ay. Last mo siya. Last na siya. Last mo siya. Oh. State. Oh. Secret! Sa kami magbuot. Walay manubalay. Ito nga ba? For all na nag-isa ka there. Oh, okay. Mamit! Dari pa. Pakita sa mamit. Mamit! Pakita sa cam. Hindi na virgin yung lips. Ay, nagkatong birthday kasi. Sakit. Sa feeling, ma'am Jen. Sa feeling. Pakita. Langay. Kinahanglan ba kung kanon nga wa man yun ako magbangon? Okay, ang ato ang host. Wala kilabot kay wala man tug. Ang sarap tug wala siya nakita ko. Wala dai. Kita ma'am siya. Wala yun. Wala daw siya kay since birth daw wala pa siya uyab so. Shout out sa mga single. Ginagawa mo? Ikaw. Ako kay Karen sa opisina. Karen Karasa? Karen high school. Okay. Kita Ang kwan. Ang there. Ha? Ang day daw siya. Ang there. Sige. Oy, 10 seconds. Dire, Salom. 10 seconds. Sige. Ready? Ang ulo. Kulitin ko lang. Ready? Okay, 10 seconds. Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, next statement. Sige. Sige. Ilang bastos. Bastos na ito. Bawal sa ating. Sige, next. Wala banggod. Takot-takot. Ikaduhangas nila. Bawal shouting, uy. Ay, bawal. Bawal bombing, oh. Dalas makmak bomb. Okay. Wala may shouting. Sige. Next. Makita ra mo diyan, Che. Diyan bini. Start. Back to you, guys. Makita lang siya. Kusog daw ang cam. Salamat ako ha. Back to you, guys. 5 minutes later. Okay, namisan mo ikaduhangan ng kitchen guys. Karoon ang so amo ang challenge kanina dito sa police one. So, the next one statement would be, never had I ever nakaigit sa short. Grabe, nakaigit. Yes, first. Nagkaroon lang po. Ako wala.
Ako kuan, mura grade 1 ko ato. Sa school. Ako grade 2. Mura sa oras. Ako never. Tawag nila, uy. Si Justone, wala comment. Kalibangan na dito ba? Kalibangan na dito. Di ka niya high school? Wala pa, happy. Ako happy mo na wala gumagawa. Ikaw, Jai? Happy lang. Pero, darag hapon. Nay gamay. Nakapas pa nga naka-PR. Oh, ano ba? Sana, uy. Happy lang, happy. Next question. Next statement. Never had I ever cheated on someone while on a relationship. Ako, okay, no comment. Cheated on someone while on relationship. Wala na. There na lang. Kamusta? Ako. Detailed. Hello, kita na. Uy. Ala. Ay, isa. Pangalanan yun. Ay, hindi ka lang. Wala na. Wala na, kalay. Nagtukuan. Ay, dili buwasan kay kalay. Kalay pa man. Yes. Pero lagi sa kaya. Sakit ako na inipuan ko. Tension. Mitch! Ako wala pa. Wala pa, mukha pa daw. Wala pa siya. Nawala. Nawala mo yan. Sige, Detail. Pag-deploy daw. Nang balik ka, kagwapo. Yes, ngayon since we're here high school. Wala na siya. Ako sa ang mag-online. Ito ako naman. Dalawang daw siya. Ikaw. Balik lang sa kanya. Balik lang sa kanya. Hindi man ako. First year college? Cheat ka? Ay, okay lang. Problem solved. So, balik mo sa nag-hair. Ako? Wala. So, balik ka sa nag-hair. Isay mo question. Question. Wait na lang.
Katong kuan anak ko sa TV. Kabalo ang mga asawa na ay isa ka member na ay isa kuha. Then, naundan ko siya, nasakpan ko nga siko niya tagahan ng vlog. Lahi po itong dire, lahi po itong Aurora ng mga atag ice cream. Sa pagadian to, load. Iba ang daddy. Kalodi. Okay na, resolve na siya. So next statement. Again, suggestion. So, dili na siya never had I ever. Isang pa yung nag-happen na mo ni siya, guys. Kanina lang kami hita mo dito. Sharing na lang may things. Nag-hook naman dito. Kaya lang kamo ang sir last banding. So, unsa pa dito siya? Unsa mo ka? Embarrassing nahitabo sa inyo. Pinakaulang. Embarrassing ko rin. Nahitabo sa inyo. Kahit pinabo sa mga black from. Halusin nila, no? Ay, ano na? Ako. Sir daw. Dili mao. Dili mao yung pangingil. Sapa. Ito lang. Gamit ako sa kuwan, on duty sa buhay din. Kaya magsakot. Kadagan kayo na nag-call. Ayun, mag-shop sila na. Nataka. Nakalasat! Nakalasat! Pero tinoda. Jet! Witness or kung po labuhin? Ako pa. Pinaka-worst na ako yung account niya. Nagba ko sa kwan. Nagba ko sa kwan yun. Nagba daw. Nakakasakal mo tayo high school. Nadagba ko kay Lang scan nila daw. Mas pagod ko yun. Pinaka-worst. Last one eh. Binuhoy pa. At kalagi ko dati na tama. Agbang na eh. Agbang na din na. Embaras. Saan ka na? Ha? Pedera. Pedera. Ako kay Juan. Bakit tumatapang mo? Kalma ko sa ako mama. Ako din. Ako dapat ha. Different sa uwan sa dawan. Support. Kinantang lang ako.
Ako kayo, ako may nang naman. Wala na kayo tabo. Sige. Close na, close. Close na. So, mora to guys. Salamat kayo sa pagtanaw. At sa mga wala pa nakasubscribe sa channel Mr. Ikaw. Lance Ikaw TV. Lance Ikaw TV. Ano yun, sir? Subscribe button and click the notification bell for more updates and more upcoming videos. Yes, yes. Bye-bye. Bye!